Padayong gipalig-on sa San Carlos City Police Station ang pakigalayon sa komunidad pinaagi sa pagpahigayon og sunod-sunod nga community engagement operations sa nagkadaiyang dapit ning dakbayan. Subay niini mipahigayon ang mga personay sa kapulisan og dialogo o pulong-pulong kauban ang mga tuda driver sa Santa Ana, Barangay Palampas. Tumong niini nga mas mapaduol ang kapulisan sa sektor sa transportasyon. Diin nang apod-apod usab sila og mga information, education and communication materials. Kini nga mga dokumento naglangkob sa mga pahinumdom kalabot sa crime prevention, public safety ug ang mga lakang sa pagmintinar sa kalinaw sa ilang mga rota. Dungan niini gipahigayon usab ang usa ka intramuro Muslim visitation sa merkado publiko. Nakighimamat ang kapulisan sa mga kaigsuunang Muslim aron mas mapalig-on ang panaghigalaay, pagrespeto sa usag-usa ug ang lig-on nga relasyon tali sa komunidad ug PNP. Mas gipahugtan usab ang police presence sa maong dapit aron mapugnan ang bisan unsang matang sa krimen, ilabi na masiguro ang seguridad sa publiko. Gipasalig sa mga otoridad nga magpadayon ng ilang tinguha nga makuha ang kooperasyon sa publiko aron magpabiling hapsay, luwas ug malinawon ang tibuok syudad. In the heart of changing lives, kini si Brigada Marlene Aranez Albia sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.